Oh, AB. Himala siya na. Ngamalit yung campus na iba dia. AB. Tapi ang bi. Ay, na. Iya. Tepan! Ay, ta. Iya, ganito ang right din. Iya. Usniyam na ang boy. Oh, laak na ang Ako. ang mundo kan magkipaong gusto na. Tas ko'y bi nga langguang yang habo. Pimpat ajubat na. Tas ko'y bi nga ang tas ko'y bi ajubat na. Padiang. Namunta siya nga sa it mo. Namaga nga siyang class 10 ang mentalong kami subject yang palarap hiban aljibab mentate. Lang hindi hira bang maaljibab lang padlo hira bang nilang sabla. Kamu aduh lah dapat not menyelak sila. Hado ada class 10 nya kan? Tepan! Bang email like damte padiang. Kalau ada Aduh class lah dia 10 kan. poster puy